Sa may kakantahan, yata sa sikinon ako pagpapakong Christian. Na usasad na sama ni Kenneth, putaw sa ginawa kong kasing-kasing, gayon nga murag. Ang tanong ko nga, ito Lord no, kanang kilala di ko magpagamit ni mo, pero di ko kibaw. So, sige gampo, sige na ko gampo, ang akong kasing-kasing, sige gampo, gitagaan sa ko sa Ginoo kani nga kalantahon. Nya, makayon jud ko nga ang makalantahon sa gihatag sa Ginoo mura bitaw kasabutan namo mura ba tagaan ka ani ha para di ka kalimot nga magtapol na sa gani ka dinasat ka paggamit nako hinumdumi ni kantaha sumo nga kanta nga niabot sa akong una mitra si Kenneth nag-share na kita gyud magpagamit sa Ginoo kay kung Kristohanon ta musamyaw kita maghimo kita kay mga disipulo. Okay. Use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Kumaling kanta sa mga kasing-kasing, kita ni sa Ginoo. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. Use me, dear Lord. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. So stand niya. Pakayo sa Ginoo niya, kantahan ng lupa na. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, for thy glory. Use me, dear Lord, use me, dear Lord, I pray. One more time. Sing to the Lord. Ask the Lord, use me, Lord.